Nasakmit sa otoridad ang pipila ka mga smuggled nga ukay-ukay nga comforter, lakip sigarilyo. Human na aksidente ang gikargahan ni ining sakyanan sa General Santos City. Driver nga gituuhang samdan nakasibat. Nakaalerto si Efren Mama. Maayong pagkaguba nining close van nga sakyanan human mi balintong sa kalsada sa Purok 15 Diversion Road, Lanton, Apopong, General Santos City, banda 12:30 sa kadlawon adlong Martes. Matod sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police, self-accident ang nahitabo. Traversing from Round Ball, Round Ball Sinawal, going to Puhaw, no? Pagdating doon, nagkaroon siya ng loss control ang driver na nagresulta ng aksidente. Ang nangyari ay yung kanyang sasakyan, total wreck. Atol sa itabo, nagkatagsab sa kadalanan ang mga kontrabando nga karga sa mong sakyanan. Apan ang gikatingad-an kay pulos kini smuggled. Sama sa 19 ka bundle sa ukay-ukay nga comforters nga mobalor sa 57,000 pesos. Gituho ang gitabon kini sa 674 rims ka smuggled nga sigarilyo nga mobalor sa kapin na 532,000 pesos. Apan ang driver sa mong sakyanan nga gituho ang samdan ang wala na naabtan sa kapulisan. Gituho ang nakasibat kini o di ba kaha gi-rescue sa ilang kaubanan. Wala sab kini gi-admit sa ospital atol sa pagronda sa PNP sa matag ospital sa Jensan. Apan nasuta nga ang tag-iya sa mong sakyanan taga Davao City. Gumikan sa dokumento ni ini nga anaa sa mong sakyanan. Padayon ang investigasyon sa otoridad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.